Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa mga kaigsuunan nga makasabot sa pinulungan nga Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa mga kaigsuunan nato sa Herald of Grace Fellowships sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo. Apan sa dili pa kita magpadayon, tuguti nga makapamalandong kita sa hamubong paagi sa pulong sa atong buhi nga Dios. And our meditation tonight is taken from 1 John chapter 3 verse 6 nga naa sa screen niini nga short video mga kaigsunan. 1 John chapter 3 verse 6 ang giingon dinhi, walay tawo nga nagpabilin diha kaniya nga magpadayon sa pagpakasala. Walay tawo nga nagapadayon sa pagpakasala nga tinuod nga nakakita kaniya o nakaila kaniya. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Ang disenyo mga kaigsunan, ang katuyuan sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo, ang katuyuan sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo is to make us like Himself. Aron kita mahimong susama sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo, to conform us to His beloved Son. Gumikan kay ang atong Ginoong Hesukristo mao ang larawan sa Dios nga dili makita. That is why the Word of God came to us, so that we will become conformed to the image of His Son, Jesus Christ. Ug niini nga katuyuan mga kaigsuunan, tanang mga saad, tanang mga pribilehiyo, tanang mga sugo sa pulong sa Ginoo, gidirect gayod, mudangat gayod kini sa atong pag-resemble sa kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo, nga mahimo gayud kita nga muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Kini nga katuyuan nagapanglihok ang balaang espiritu. Dili tinuod nga nagapanglihok ang balaang espiritu kanato kung ang atong kinaiya ug ang atong larawan sa atong kalag sa atong kinabuhi wala muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. If anyone is in Christ, he is a new creation. Mag-resemble gayud kita kaniya, mag-reflect kita kaniya, magsalamin kita sa kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi sa yuta, imperfect pa ang atong pagsalamin, gumikan kay aduna pay nagpabilin nga sala, apan didto sa langit mahimong hingpit ang atong pagsalamin sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Kining gitawag og Christ-likeness mga kaigsunan, kining muliwat kita sa atong Ginoong Hesukristo, mao gayud kini ang kinahanglang tinguhaon sa tanang mga katawhan sa Dios. Habitual nato nga pagtinguha mga kaigsunan. Gumikan kay gipakamatarong kita pinaagi sa grasya, kinahanglan nga maningkamot kita nga mamahinlo kita or mahimong balaan pinaagi sa gahom sa balaang espiritu aron ang atong lawas, ang atong kalag, ang atong espiritu mahimong putli, mapreserbar mga kaigsunan hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang katuyuan ni Juan, ni Apostol Juan sa iyang sulat nga gisulat mga kaigsunan. Mao kini ang iyang purpose aron ang mga readers mahimong balaan. Ang giingon diri sa 1 John chapter 2 verse 1. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. So you see, the purpose of the Word of God, the purpose of the gospel is so that we will no longer sin. Ug ang atong teksto ning takna sa kagabion sa 1 John chapter 3 verse 6 nagaingon, walay tawo nga nagpabilin diha kaniya nga magpadayon sa pagpakasala. Dili bot pasabot nga absolutely perfect na kita niining kalibutan na mga kaigsunan nga wala na gayoy bisag gamay nga buling sa sala. Dili ka na ang but ipasabot. Otherwise, ang tanang mga magtutuo wala na gayoy sala. But that is not true as far as our experience is concerned.
Ang but ipasabot ni ining giingon ni Juan, walay tawo nga nagpabilin diha kaniya nga magpadayon sa pagpakasala. Ang but ipasabot ang sala sa tanang mga tinuod nga magtutuo, dili tinuyo. Dili tinuyo nga sala. Mahimo nga matintal sila nga makasala sila, mahimo nga mapildi sila sa mga temptasyon ug pagsulay, bisan pa ang pinaka tulid ug pinakaligdong nga Kristohanon ug pastor ni ining kalibutana, do na gayoy time nga ma-overtaken kita sa atong sala, nga ang atong sala maka-overtake ka nato. Pero ang kamatuoran nagpabilin nga alang sa usa ka Kristohanon, wala gayod sila na malandong nga magpakasala sila nga tinuyo, mga kaigsuunan, nga ila gayong giplanuhan nga magpakasala ug magkinabuhi sa sala. Kaning mga butang nga gidili sa balaan nga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa pa ibot ipasabot ni ining walay tawo nga nagpabilin diha kaniya nga magpadayon sa pagpakasala. Ang but ipasabot niini, ang sala sa usa ka Kristohanon dili habitual, dili kining naandan, naanad na. Occasionally, mga kaigsuunan, mahimo nga ma-overcome kita sa sala, ma-overtaken, pero ang habit sa pagpakasala, kining mao na gyud ang atong gikinabuhi sa matag gutlo sa atong kinabuhi, naputol na ang habit sa pagpakasala. Ang tanang magtutuo nahimong gawas nun na sa sala, gumikan sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay ang iyang kasing-kasing nga bato gitangtang na o gipulihan na og kasing-kasing nga unod, pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Sumpay pa sa giingon sa atong teksto, walay tawo nga nagapadayon sa pagpakasala nga tinuod nga nakakita kaniya o nakaila kaniya. Now, ang usa ka tawo mahimo nga ang iyang doktrina very sound, nasabdan niya ang mga essential doctrines of Christianity, mahimo nga na tagik-tagik gayod niya ang insakto nga systematic theology, mga kaigsuunan, mahimo nga makadistinguish siya sa mini nga pagtulunan ug insakto nga pagtulunan. Pero kung kanang tawhana nagkinabuhi gayo diha sa sala habitually and consistently, intentionally and repeatedly and finally, ang tinuod, mga kaigsuunan, dili gayod siya tinuod nga Kristohanon. Wala gayod niya mailhi sa tinuuray gayod ang atong Ginoo ug manluluwas. Nagpabilin siyang unod nun, nagpabilin siyang gidumalaan sa unod, nagpabilin siya sa ignorance sa iyang kasing-kasing ug hunahuna. Gumikan kay ang tawo nga unod nun naglakaw diha sa kangitngit. Wala gayod niya makita sa tinuuray gayod ang atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagtuo, sumala sa gipadayag sa pulong sa Ginoo. Mahimo nga familiar tingali siya sa sugilanon sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang mga facts, mga kamatuuran mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, pero wala gayod siya tinuuray gayod nga nakaila sa Ginoo. Kay kung nakaila pa siya sa atong buhi nga Dios, maningkamot siya nga magkinabuhi nga susama sa atong Ginoong Hesukristo. Ang usa ka tawo nga nagkinabuhi gayod diha sa sala, consistently, persistently, habitually, repeatedly, ang iyang kasing-kasing wala gayod tinuuray nga nakaila sa persona sa atong Ginoong Hesukristo. Wa pod niya masabti ang pagpanglihok sa atong Ginoong Hesukristo, ang tumong nganong nagpakamatay siya didto sa krus sa Kalbaryo, nganong naganto siya, nganong nabanhaw siya pag-usab. Kadto mao ang pagpahiling kawas kanato, pagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala. So, ang usa ka Kristohanon nga bright lang kaayo sa doctrine, pero wala gayod makita ang bunga niini sa iyang kinabuhi. Wala gayod niya mailhi si Kristo sa tinuuray gayod. Wa pud niya mailhi ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. If you love me, keep my commandments. So,
Wa gayud niya masabti ang tinuod nga gugma sa atong Ginoong Hesukristo ug wala gayud siya tinuuray gayud nga nahigugma sa atong Ginoo. If you love me, keep my commandment. Wala usab niya nasabti ang disenyo ug ang tumong ug ang katuyuan sa ebanghelyo nga mao ang balaan nga pagkinabuhi. Sa laktod nga pagkaistorya, wala siya'y tinuod nga pagtuo. Ang tinuod nga pagtuo, mga kaigsuunan, ang object niini ang atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang kalag nagatutok lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kun ang kalag sa usa ka tawo nagatutok sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang kasing-kasing magtinguha gayod nga mahimong susama sa atong Ginoong Hesukristo. Automatic nga ang iyang kasing-kasing magtinguha nga mahiusa siya sa persona sa atong Ginoong Hesukristo ug mahimong andam na siya sa pag-surrender sa tanang mga butang aron lamang maangkon niya ang atong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga pagtuo, ang buhi nga pagtuo, nakaila gayod sa iyang gituuhan, nakaila sa tinuuray gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gidawat ang atong Ginoong Hesukristo. Nahiusa siya kang Kristo ug ang iyang kasing-kasing iyang gihalad sa atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang kinabuhi iyang gigahin alang sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang pagtuo nga nagdistinguish sa tinuod nga Kristohanon ug sa peke nga Kristohanon, sa tinuod nga luwas ug sa dili tinuod nga luwas. Ang pagtuo nga tinuod gayod mamunga ug pagkabalaan sa iyang kinabuhi. Usbo nato ang atong teksto ning takna sa kagabhion, 1 John 3:6, walay tawo nga nagpabilin diha kaniya nga magpadayon sa pagpakasala. Walay tawo nga nagapadayon sa pagpakasala nga tinuod nga nakakita kaniya o nakaila kaniya. Hinaot nga gitandog sa Ginoo ang atong kasing-kasing, pamalandungan nato kini. Ug kung atong makita nga layo ra kaayo ang description sa atong kinabuhi sa description sa tinuod nga Kristohanon, welcome to Jesus Christ right now. Tawag sa iyang ngalan, pangaliyupo kaniya, pangayo sa iyang tabang, pangayua ang tinuod nga grasya sa kaluwasan. Kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala ug kaluwasan gikan sa kasing-kasing nga nahigugma sa sala. Langkaton niya ang kasing-kasing nga bato ug pulihan ug kasing-kasing nga unod. Mahimo ka ng buhaton sa atong Ginoong Hesukristo ug andam gayud siya nga mubuhat ni ana higala kung ikaw magpaubos sa imong kaugalingon, maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ug alang sa mga kaigsuunan diha sa Ginoo, padayon kita nga magampo alang sa tinuod nga kaluwasan sa tanang mga kalag nga gipadala sa tigumanan sa atong panimbahon. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe ning takna sa kagabhion. Among gipangayo ang bunga niini, among gipangayo nga imong gitandog ang matang usa ug among gipangayo nga tabangan minimo samtang magpadayon kami sa mga pag-ampo ning takna sa kagabhion. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.